Mga igsuon, karong adlaw atong gisaulog ang kadaugan sa krus nga sa una simbolo sa kaulaw ug kamatayon, pero karon simbolo sa paglaom. Mga igsuon, dili ikatingala nga imbis kita ang nangalagad sa Ginoo, kita nga nagtuo sa Ginoo, kita nga kanunay nagsimba ug nagampo, kita man hinuon ang mas daghang problema. Mga igsuon, ang pangutana, iya ba nang kabubuton nga magantos ta? Does God will that? The answer is no. Ang tinuod nga tubag is, iya lang nang gitugot. Kay kanang problema, kanang imong sakit, kanang kamatayon, di ka na sa yawa. Pero gitugot lang na sa Dios nga mahitabo nato tungod kay gusto siya nga naatay makatunan gikan anang tulo, nga aron mas mulalom ang atong pagtuo. Pero mga igsuon, wala siya nalipay sa iyang pagtugot nga kita magantos. In fact, nasakitan siya. Gusto mong ebidensya na ay duha. Number 1, kay numdumo ni Moses, katong milaya siya gikan sa Egypt, kay wanted na siya sa Egypt, o nitug-an siya, ni padayag siya sa Ginoo atubangan atong kahoy nga nagkalayo. Unsa iyang giingon? Lord, ang akong mga kababayan dito sa Egypt, gidaog-daog sa mga Egyptians, gikulata, gipatrabaho, dayon sobra kaayo ang oras sa ilang pagtrabaho, bisan mo pahulay bunalan dayon, luoy kay sila didto. Unsay tubag sa Dios? In English, I know well their sufferings. Unsay but pasabot ana mga igsuon nga ang Dios nakabalo lang nga sila nagantos, diha lang taman? No. For your information, kining pulong nga no sa Bible na ani lahi nga meaning. Kabalo mo unsay meaning ani sa Bible? Sexual intercourse, pagpakighilawas. Now, walay mali siya ha. Kanang sexual intercourse sa magtiayon, bana ug asawa, once ila nang buhaton, ang duha ka pagbati nahimo na lang usa. Ang gibati sa bana, gibati na sa asawa, nahimo ng usa ang ilang pagbati. Now, ang ebidensya nato nga gigamit ning word nga no as intercourse, sexual intercourse, katong pag-announce ni Angel Gabriel kang Mama Mary, magburos ka. Unsay tubag ni Mama Mary in English? How can that be? Since I did not know man. So pasabot, wala ko nakighilawas og lalaki. Saan ako pagkaburos? So, balik ta sa giingon sa Dios kang Moses. I know well their sufferings. Pasabot nga ang Dios nakighilawas sa pag-antos sa mga Israelita. Pasabot, kung sila nag-antos, nakighiusa ko sa ilang pag-antos. Mibati po ko kasakit diri. So mga igsuon, nindot na. Diba? Kung ikaw papilion, sige gani, namatian ka, gahila ka, gaatubang sa lungon sa imong mama or papa. Pili, amigo, nga gasigig yaw-yaw, tambag, ayaw give up, ayaw give up, ayaw give up. Or ikaduha, amigo, nga walay istorya, pero may kuyog laghilak nimo. Kung ako'y papilion, dito ko si kaduha. Walay gi istorya, pero mihilak kuyog nako. Munang kapanti dapat kita mga igsuon nga panahon sa atong problema o paghilak, ang Dios mikuyog pug hilak nato. Wala ta nag-inusara, and it's more than enough. Salamat Lord nga giubanan mi nimo. Ikaduha nga ebidensya, katong si Kristo nagbitay na sa krus. Mangutana ko ninyo, sakit man gyud iyang nasinati. Wala siya kaon, wala inom og tubig, init kaayo, gikulata pa gyud siya, gipapasan sa bukat nga krus, gilansang pa gyud siya. Sobra pa sa stage 4 cancer mga igsuon iyang nasinati. Pero ang pangutana, ni-give up ba siya?
Wala. Wala. Hangtod sa katapusang gininhawa niya, nagpabilin siya sa krus. Munang mga igsuon, kung kita anaapod sa tuktok na sa atong kasakit o problema, ayaw ingon nga, Lord, at this point nga naan ako sa stage 4 sa akong cancer, imo na akong gibiyaan. No. Kung kita, bisan pag-unsa na katuktok sa atong kasakit, giubanan ta sa Dios. Wala ta nag-inusara, duha ta, ikaw ug ang Dios. Mga igsuon, hinaot bisag diha pa lang, okay na ta. Magkapasalamat na ta sa Dios. Nga di ay, Lord, sa akong pag-antos, ikaw mihila kuyog nako. Ug ang nakanindot, imo kong giubanan. Ug sa ngadto-ngadto, kining mga problema tanan, naara ni solusyon tanan. Salamat kaayo, Ginoo. Salamat kaayo. God bless.